Gidawat sa 1,624 ka mga barangay volunteers gikan sa ikaduhang distrito sa Cotabato Province ang 4,000 ka bulan nga honoraria gikan sa provincial government. Sa maong ihap, 1,242 niini mga barangay health workers kun BHWs samtang 382 ang daycare workers kun DCWs. Ang pag-apud-apud sa honoraria subay sa direktiba ni Governor Emilio J. Talinio Mendoza nga paspasan ang distribution aron dunay magamit ang volunteer workers alang sa ilang panginhanglanon hilabi na sa ilang pagsaulog sa Pasko. Nagpasalamat ang mga nakadawat og honoraria sa provincial government kay dako kini katabang sa ilang pamilya. Gipasalamatan sab sa probinsyal nga gobyerno ang mga volunteers sa ilang sakripisyo isip kaabag sa gobyerno sa epektibong implementasyon sa mga programa sa panglawas ug sa kabataan. Gipahigayon ang distribution sa upat ka managlahing venue nga gilangkuban sa Arakan Municipal Gym, Poblasyon Covered Court sa lungsod sa Magpet, President Roxas Municipal Gym ug sa Balindog Covered Court sa Kidapawan City. Nga gipanguluhan sa mga representante gikan sa Provincial Social Welfare and Development Office, Integrated Provincial Health Office ug Provincial Treasurer's Office. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.